Gipaabot pa resulta sa autopsy ni Antong inahan nga nakita ang patay sa Bukirang Bahin sa Danao City. Na nagkutraunta siya alang siya umabot nga board exam. Si Nico Sereno adunay live report. Nick. Yes, Lan, subay nining investigasyon sa taga Danao City PNP na locate na nila kinipipila ka mga tao nga posibleng dunay kasayuran sa namatay nga inahan. Gipaabot pa sa Danao City PNP ang autopsy report gikan sa PNP Crime Laboratory. Gipaubos ni ini ang patayng lawas sa inahan nga si Maria Sofia Olaguer aron masuta gyud ang hinungdan sa iyang kamatayon. Si Olaguer nakit-an sa parte sa bukid nga iyang giadto Biyernes sa miaging semana aron managkot sa dakong krus. Duha ka adlaw kini sa dili pang schedule sa iyang teacher's board examination. Gibutyag ni Police Chief Master Sergeant Reynante Manulat sa Danao PNP ang gihimo nila karon paglocate sa mga tao nga posibleng dunay impormasyon. May mga pamahayag na sila nga nakuha gikan sa driver sa motorsiklo nga gisakyan ni Olaguer. Laing gikuhaan sab og pamahayag ang unang nakakita sa iyang patayng lawas dapit sa ikawalo nga istasyon. Ang anak unang namahayag nga dili sila kumbinsido nga aksidente ang nahitabo ug nang hinaot nga mupatimaw ang responsable niini. Apan ang kapulisan nagdumili pa pagtumbok kung unsa gyud ang hinungdan sa nahitabo. Labi na nga wala pay resulta sa autopsy sa iyang patayng lawas. Yes, Lan, backtracking ang gihimo karon sa kapulisan aron nga matrace gyud nila ang nahitabo ni adtong miaging adlaw usa ka semana na ang nahitabo nga insidente sa maong ginang buot nila kamahatagan gyud og closure labi na ang pamilya nga nagpangita gyud og tubag sa ilang mga pangutana kung unsa gyud ang nahitabo kaniya. Lan, Daghang salamat Nico Sereno.